Kinaunahang cool nga ride sa imong papa. Sports car ni Tito. Food truck ni Tita. Imong sakyanan tong college. Tong gikasal ka. Sakyanan sa pamilya. Security detail sa presidente. Ang company carpool. Imong first TV. Kanunay ra nahimong parte ang Nissan sa atong kinabuhi. Lig-on ug gisaligan sa pipila ka henerasyon. Imong gipangandoy nga SUV. Ang 4x4 sa imong best friend. Nissan gimaneho ug pila ka dekada. Magmaneho ug pipila pa. Nissan gimaneho og pila ka dekada, magmaneho og pipila pa. Si Norvin Fuentes nag-anto sa sisayang liog. Nakoy sis diri sa liog. Ako jud siyang gipukusan og inom og Sed Panyawan capsule. Ni gamay jud siya dahil dili wala na siya kirot. Na akong gikaingon kay naa jud siya effect. Epektibo jud ang Sed Panyawan capsule. Norvin Fuentes, 37, sa Kanhulaw, Lapu-Lapu, 50. Basta bukol-bukol, ised Panyawan Plus mo na. Produkto gikan sa Sed Marketing Incorporated. Ang dramang Ikaw Akong Unungan nga sinuwat ni Baby Farida Salgado ipasundayag diha sa Kaamboy, Katarman, Liloan, Cebu karong Setyembre 27 tuig 2025. Kining maong drama ubos sa pag-sponsor ni Amilita Auman Kuruichi and Family. Kita-kita ta karong Setyembre 27 diha sa Kaamboy, Katarman, Liloan. Ikaw Akong Unungan. Problema sa fatty liver? Mag DTX 500. Ang DTX 500 ang tura kini mo Mordica Charantia compound gikan sa palya nga nagahatag og proteksyon batok sa liver failure. Ang pingyang imo atay. Mag DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 mapalit sa mga butika. DTX 500. Ako si Makoy taga San Carlos ga yelo akong lawas tungod sa problema nako sa akong atay. Pagkadungog nako sa radyo ang DTX 500 ako dayon gibanatan og inom duha sa buntag, duha sa gabi. 2 weeks pa lang may alibyo na pag 1 month kape na ayo na ako. DTX 500 mapalit sa mga butika. Ang Downy, aduna na bonus 30% more versus previous 20ml Downy sa shake. Bisan iuga sa ating ulan, Downy humot. Bisan tibuok adlaw gisulod, Downy humot. Fresh ka ayo sa bonus humot sa Downy. Downy with 30% more na versus previous Downy 20ml sachet. Ako si Cecil. Diabetic ko sulod sa pipila ka tuig. Halos di na maklaro akong pananaw. Kaning blood sugar nako ni abot 180. Grabe kahanap. Abi nako mabutan ako. Alalayan ko sa ako anak basta mulakaw ko. Pero nakadungog ko bahin sa iBerry ug ako ning gisuwayan. Sa pipila ka semana nga akong pag-inom. Karon, mas maayo na akong panglantaw ug dili na ko maglisod bisan pa sa akong kondisyon. Ang iBerry makalit sa Mercury, Rose Pharmacy, Self-Star, Watson's o mga suping butika. Adunay Bilberry para sa mata nga hait ug tin-aw. This time check was brought to you by Jim's Coffee Mix. Sarap ng 3-in-1 coffee plus Korean ginseng. Ania si Nanay Susima Dagsaan samtang iyang gimintinar ang Paragis Bila-Bila Herbal Capsule. Tanarawan ko andong kanira gyud akong diabetic nya panakit sa lawas maulian man ko. Unsa gyud ang imong gibati sa una na nga wala pa ka nagtumag sa tuang Paragis? Dili ko talakaw oy. Tanawra ko nang kuan sa kuan diabetic kani puro nagbintin lang ko agi ko mobiya hangtod mo sobra tuig na. I-maintain ang mga produkto sa Paragis Bila-Bila kaysa Paragis Bila-Bila. Dili na ka. Mag-agwanta pa. Ayaw si Piata pagpaminaw sa balitang yutahon sa Sieti, ang inyong mga kabukiran, inyong kaugmaon, ang among focus, kaugalingong yuta para sa bukas na masagana. Dinhilang sa balitang yutahon sa Sieti, matag Sabado alas 5 sa hapon hangtod sa alas 5:30 sa hapon, makita usab sa DYHPR Limen Cebu Facebook page. Para sa uban pang updates, i-like, follow ug share ang official DAR Facebook, Instagram ug YouTube accounts nga at DarGovPH Official sa Facebook DAR 7 Central Visayas o sa official DAR website www.dar.gov.ph.com. Hatod kaninyo sa Department of Agrarian Reform.